Wakili among mga pag-amo. Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, panalangini ining pagkaon nga niya sa tarad kananan. Panalangini usab ang nag-andam niini. Panalangini usab kami nga mukaon niini. Ug kini unta makatagbaw sa among lawasnon nga pagkinahanglan. Ug diha usab sa among espiritu kanon nga pagkinahanglan aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Ug panalangini usab kaming tanan, ilabi na kadtong among mga kaigsuonan nga tuwa sa layong dapit. Ug ilabi na ang talag ni Rubin, pinaupunta nga di siya nimo kalitan. Kaluy ta siya. Ug kini tanan among ipangayo ug pasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hi, Dog. Naghanap ni pagkaon si Sarah. Mahal nga Birhen Maria sa barangay.